Sulod pa ka ha. Ah. Ano po doon sige jacket. Ah, dakuha kayo eh. Thank you. Siya sulod ba to ha? Thank you. Matanaw sa inyong kuha. Para sa tanaw sa inyong kuha. Nice one bro. Nice one. Asa na? Nagkapit. Pare, kaya pa sa inyo? Wala po? Eh. Ah, checkered bro. Ha? Tako kayo, checkered. Korot ako oy. Oh. Bantay, sangit ka. Eh. Sana. Sa bro. Checkered lang malakas. On, tiki na naman. Grabe tiki dili ay. Ay, checkered na sa nagamay. Okay. Balik-balik, maniuli na siya kay Luoy kayo. Uli gyapon mga catch and release na biyata karon, social na biyata. Pero tiki sakay. Kailangan na sunod. Muda ko ka ha. Sunod. Bye-bye. Manan ya di manan. Color ka bangka. Ay gamay. Checkered. Ina. Saan na ilang mga kapalutaw? Oh, fish on oh. Sus, nagbalik-balik. Eh, dako na na. Makaon na mo. Hindi na na. Fishing time. No lang, no. Kanina hindi masyadong maganda yung tempo. Let's try. Ang dami talaga lizard fish. Lizard fish majority ng kuha namin. Pero sana naman ngayong hapon makabawi. Okay? Bye-bye. Ah, tusok ta. Okay. Lugar mo tayo, lugar gyapon na sila lalo. Ay, saba kay masupla. I got a strike, baby. Yeah, come to Papa. Loh, yan doon sa ilalom bro. Nala bro. Wala po yaman. Sulod na po boy. Ay, come on. Just boy. Natakot dahil na-strike yapon ko. Dula gamay bro. I got you baby girl. My first Kansas of bait, yeah!
Sige ako. Yeah! Bapo na yun. Pagdo yun. Oh, soft baits. Tapos game boy. Uy, naibot ra yun. Putol bay. Soft baits lang malakas. Putol. Naka-timing na yun ko. Nakuha ko rin yun sa footage. May nagawa pa niya bro kay ma-sync ba, ha? Pag-practice ba? Soft bait. Ayan, maadik na sa pamalit na. Okay. Ano ning lure? May gapo pa no, ipangutob. Kay ano kaangutog labyog. Laut. Ano? Kutob ka na nga na? Oo. Pero pa. Sabi kira ba ganang kutob no? 12 kilos to na mo no? 1.5. Sticker. Ako nang siya sig. Oh, si pamutol. Tara po bro. Yey, wag gila yun. Dark palasad mo! Fish on! Dark palasad. Ala, silos na kayo sa ala. Naman nagugikot. Tira lang dia. Bagong design ba oh? Di ay. May galing, unong ta dire. Katong ganina ba katong ialsa alsa sa laki ganina ba? Kuha to no? Ang gusto mo kung nga pula po. Pero ang tao no tao. Galabit. Ito ganina. Katong ikot katong next one ba pendiriya. Yay, what na timing! Iputol ba yung atot? Ay, katong ko ni amang. Oh, pinutol guys. Kinain yung puwit. Palit na naman. Dalom na mo. Hindi mo nang sakto ba di kalalo? Kaya pugok isda. Naigo siya karagandagan. Next one. Lepo.